morning everyone! Welcome back to Bisaya Vlogger! Hello mga palangga! Karon nga adlaw, nakalimot ko sa akong i-share pero nagdamgo ko atong isang gabi na dapat i-share na ko to siya. Wala lang, we're here in Division. Ay tuyo si Daddy and nabilin lang ko sa car. Gibiyaan na mo si Mama. My mama is having a mild stroke, but thank the Lord kay okay na siya karon. We are praying lang sa Ginoo. And we're so thankful and blessed nga giled mi sa Ginoo sa usa ka pastor, Pastor Nahom. Nagatandok siya guys, usa siya ka PT, professional therapist, but napud siya nakatunan kay na mentor siya sa pagpanandok. Ang pagtandok or bintusa, usa siya ka pamaagi nga murag i-vacuum ang imuhang mga patay nga mga dugo sa lawas nga mo hinungdan nga dili maka-flow ang imuhang blood. So it's her third time already. Ako po naka first time ko, nakapatando ko last time and nawala ang sakit sa akong mga likod. Daghan kay kong panuhot daw. Mailhan niya kay pag ana niya sa palad, pag naagali mga itom-itom na nga mga ugat, kanang as in nag-itom-itom ang ugat. Di ba dapat ang ugat nato is pula? So barado na siya pasabot. Mao na yang ginatan-aw niya pag hikapon diri sakit kanang pag-reflex niya. Siya ang nagamassage sa akong mama kay dapat man daw is katong nerve lang gyud nga kung asa lang dapat ang dugon dili magpataka-taka og ano. So grabe gani kayo ka stress akong panagway. It's because mo lagi to nasakit mini baby Rema, naara siya sa balay karon na ako siya giuban. So grabe gyud ka amazing si Lord kay nagsige na mi og kanang wala na naman siya gi-CT scan guys. Ako giingnan ako mga igsuon nga mosalig na lang mi sa Ginoo nga wala lay na damage kang mama kay pag mild stroke di ay mailhan nimo pag na ay amal ako lang i-share ako experience guys no. Ang tana makatabang ni siya sa mga na ay family pod and relatives or loved ones nga naka-experience sa og mild stroke. So si Mama dili bitaw katong naman na klase-klase sa mild stroke no, katong dili na ma-straight ang kamot bisag unsaon na siya og pabugat no, dili siya maka-straight. Pero si Mama by God's grace wala man nahiwi iyang nang okay man ang iyang pag-istorya, istoryahon nimo siya. Makasabot man siya, dili lang gid niya madaog ang iyang left ang kamot og tiil. So actually gina-upload na ko siya tanan sa akong May Daily nga mga vlog ang kani nga mga klase sa video ng mga daily activities, mga daily anana. Diri is more about word ni God lang po na magbisaya lang ko, mga testimony and all sa faith ga Tagalog ko dito guys, ug mga product reviews po and all. Okay, so good thing no, ingon pa ni Pastor Nahom pag magtulo-tulo ang laway dayon luspad kailangan siya i-CT scan kay naagi daw nay clot kaayo sa nay blood clot no sa iyang ulo. Pero sa case ni Mama okay raman siya dayon. Ang dako kay nga kalainan from before natandukan og karon i-review na lang po na ko ang tandok no sa pag-share na ko aning experience niya. So kalainan is primero atong before no dili gid niya madaog ang iyang mga tiil, as in di pud siya makaana-ana siyang kamot. Tapos na atoy time nga pag istoryahon namo siya kay mura bitaw mablangko siya dayon balik-balikon pa nimo kana bitaw mura gialimungawan. Wala pa jud kay ko naulian sa kumpingot. Mura siyang naalimungawan, nagikan siya sa tulog, kay siya as in tulog niya. Whole day bisag usa mo siya pukaw, dili gid siya. Ingon ni pastor padulong na daw ng coma ang ingon ana pag na mild stroke. No tong giingon sa nanghilot sad ka mama nga dili gid daw patulogon. Dili gid daw ngayon patulogon istorya-istoryahan pero kapoy man gid daw nakaayo sila niya. Ingon po ni Pastor Nahom okay raman daw nga makatulog kay para makarest ang utok. So padulong na daw to kuma kanang mara bitaw siya ngano atara na adto na ta kanang pataka na lang siya istorya bitaw. So kulbaan na mi ato niya. Gimasad siya kadali kay kinahanglan man daw dugmukon ang mga kuan mga tanuhot sa tapos mo to gitandukan siya
grabe kadaghan og mga as in tibugol nga mga dugo nga dili siya pula, katong patay na gid siya nga dugo ang nakuha sa iyaha unya. Process, no? So moto dayon naningkamot mi nga dili siya makakaon sa mga bawal like mga talong, itlog, mga isda ra gyud na sabaw-sabaw, tapos fruits. Moto siya ang among ginabuhat dayon, nagapraisean mi sa Ginoo, nagapangayo gimig tabang sa Ginoo nga unta na extend ang life ni mama. So ang cause dahil sa iyahang pagka stroke guys is taas yang sugar. So wala mi na-expect guys, okay man yang BP, pero niya na ang doc nga mag-uban gyud daw na dayon na mag-history si mama sa una nga taas iyang high blood pod. High blood siya. So grabe amo ang, di ba, naami dito nagkabgan mi, nya nakakaon siyang macaroni ato, grabe kadaghan. Sa ako may daily na mga laag. Enjoy pa mi kayo ato, nagsakay-sakay pa mi bangka, tas kalit lang nga dili na kalihok ang ihang kamot og tiing niya. Dili pa jud mi motuo nga mild stroke. Pero ni confirm yun ang doc nga mild stroke siya, kay dili na niya maana-ana, dili na niya as in niya mura bitaw og ganang lahi ra gyud day kay luoy gyud ay ang ma-stroke tano. So magamping gyud ta sa ato ang mga lawas. Tapos siguro sa stress isa po na siya, no, dili gyud ta magpa-stress kay si mama man gud daghan kay siya kabalakan, daghan kay siya worries, di niya malikayan magsisya kaguol sa iyang bana, sa amo ang mga anak. So ang stress is mo siya manggawas gyud ang tanang sakit basta stress kay ang tao. Katulo naman nga time, murag na ako na videohan kayong ikaduha nga pagtandok, basta sa ikatulo nga time karon to God be the glory, iyahan nang masikad kanang amo na lang siyang alalayan. Ang left niya nga kuan is among pugngan, tapos mukapyot siya, ang iyang tuo mukapyot siya na ang mulabyog sa iyang tiil, siya na ang mulakaw sa iyang isa ka tiil niya, alalayan lang gyud. Tapos maana-ana na niya iyang kamot, karon ang iyang left masikad na niya, so nanay kusog. So mo na siya ang kalainan guys, nagdalik yan og vlog. Mo na siya ang kalainan nga Nance Draw and Tell, please subscribe. Mo na siya ang kalainan sa mo na experience ni mama sa amo ang na sinati karon no nga iyahang nabati nga mild stroke. So kung napoy tandok sa inyo ha, ika-recommend na ko ni, although dili ko doktor kay nasabtan ako nga nindot ang explanation ni pastor nga kung naay mga patay nga mga dugo dili ka flow og insakto ang ato ang blood, no, which is saan may mahitabo kung dili na maka-flow og tarong ang blood. But of course nagatake yapon siya sa gireseta ni doc, and actually naga-take gyapon siya sa lifestyles product Nutria, nakutan kog intra, pero nag-take siya, nakakuha gyapon mi, and sa Fiber Life o sa Cardio Life. So mo lang to guys, nakoy kabilin nga verse sa word ni God, ingon siya dara nga, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. And whatever situations nga naata, atog yung hinumduman nga dili sa tanang panahon, ingon ana ang ato ang sitwasyon. Dili ta mo give up tungod kay naata sa sitwasyon na grabe kaayo kalisod o murag wala kay hope ba. Atong tan-awon ang naa sa unahan, kay ang luyo ana nga mga pagsulay dako kay nga mga panalangin. No, so keep holding and let's just adja fight. Let's keep on fighting. Murag basig ako nalak na rin. Mura to guys, and see you on my next video. Please, kung wala pa ka din naka-subscribe sa Bisaya Vlogger, kindly click the bell also, o i-click na subscribe and like, and pwede po niyo siya i-share. Mura to, thank you. See you on my next video. Bye-bye. God bless everyone. Bye. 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 Nance Draw and Tell. Bye.